Sir, kanibang ako malibog ko sahay, sir, kanabitang nagsigitag announce o kanabitang long drought. Namo po announcement sa low pressure area, etc. etc. Unsa man ni sir kanang gitawag og extremes of unsay tawagan na ninyo sir? Extremes of weather ba na? Ilahi-ilahi. Mhm. Siguro na paano, actually baguhay lang ta naka patigayon ang ato ang National Disaster Management Council sa national, no. Baguhay lang naka tawag ani weather update meeting. Oo. Kundi ato ang gidiskusyonan ang ato ang Usap-usap. current weather system, no, na natay katong baguhay lang nga natay LPA o Intertropical Convergence Zone, Oo. as well as katong El Nino nato karon na ato ang gina-monitor Oo. kay matud pa sa pag-asa, no, posible nga magsugod ang ato ang El Nino Kano sa sir? by July, Okay. August, September, nga pwede pa siya mulungtad or mulahutay Oo. up Sir, to the first quarter of 2024. unsay atong overall action plan ana sir? In answer to that. Yes sir, actually kagahapon nakapag-issue na ta og kuan, no, kaning Regional Disaster Management Council memorandum mahitungod address to all local DRRMCs nato o mga concerned agencies, particularly NIA, Department of Energy, DSWD, DILG ug ubang ahensya sa gobyerno ng mag-conduct including ang Department of Agriculture, of course, no, nga magpatigayon ta or maghimo ta og close monitoring mahitungod sa posibleng epekto sa kaning El Nino nga ato ang ginamonitor karon. Okay. All throughout Region 11 as well as gi-require nato tanang local DRRMCs o concerned RDRRMC member agencies nga mag-submit sa ilahang mga preparedness measures o kaning mga monitoring report as to the kung aduna na ba yung mga epekto, no, ang kaning El Nino nga ato ang ginamonitor diri sa Region 11. Okay. Yeah, sir. Though it affects all throughout the country, no, but we are focusing on Region 11. Yes, sir. Sir. And as of this date, sir, wala pa tayo nadawat na monitoring report, no, okay. as to kung aduna ba epekto na ang kaning El Nino sa ato sa Region 11. Though aduna na yung mga government agencies Sir June nga nakapagpangandam or nakaprepare na gyud sa ila, nakasubmit na sa tuwa o kaning mga preparedness measures nila. Particularly ang kaning Department of Agriculture, no, kay as we all know, tawag ani one of the medyo dako gud nga epekto nga mahatag sa atuwa ng El Nino is kaning mga epekto sa atuang agricultural products, no, mga palay nato ug uban pang mga klase-klaseng tanom sa atong mga farmers. So sa Region 11 alone, no, ang DA aduna na yung mga na-identify na mga different interventions na ilahan na pong na-submit at the national level. O kita sa ato ang level ato po na i-consolidate for submission also at the national level. Yes, sir. May I ask, sir, unsa pay uban ninyo nga mga announcements or public advisories sa mga katawhan? Okay. Yes, sir. Aside from the possible effects of the El Nino sa katuang mga tanom, no, agricultural products nato, si DOH also has already issued an health advisory relative to the El Nino kay matud pa sa DOH posible nga adunay mga daghan nga sakit nga ato ang makuha panahon karon sa El Nino. Una na diara ang katong kaning heat cramps or mga heat stroke, no, and kaning mga pagtukar sa kaning mga hika nga gitawag, no, kanang maglisod og ginhawa o mga posible na mga cholera or typhoid fever or mga vector-borne diseases sama sa dengue, no. Kaning naka-issue ng ang DOH ana sa maong health advisory and is already cascaded to all levels na to diri sa Region 11. And in fact, ang National DOH pod is nag-conduct na pod og malawakan nga
nga campaign education information education campaign via kaning mga social media nato sa DOH no. Okay. Discussing kung unsay mga dapat buhaton o dili angay buhaton panahon sa El Nino.